kira siguro ko ganang. Bidawat na taon niya, ngita paglaing trabaho din hinalanta. Karon pa lang gani. Lain ang ikuba sa kong dughan. Di inanta diya, uy. Ay, sama mana naglimpyo? Ay, manaw, sinaw na kayo, oh. Kay simula ka ros musamo ha. Oh, Tuwasa kay nala mahuman na ron kay kasi mo signal to si musamo mulakaw siya, gamito na mo. basig isingot ka, dahil trap. Ala, tapo dire, tapo, di mo po. Ugay mo ka na rin po nimo. Dili, diingon ako nga, naisingot. Tuwasa. Garo ko rin duha. Okay. Boss. Ay, buntag niya, boss. Nalimpyo na ito dito ni mo dito napitas tubangay. Okay na, boss. Dito ko ganina kadlawon. Na, paduo ko dire. Sige, tuwasa na diha ha, tuwasa kay maligo or maturon diri sa musamo. Sige. Nila ko landong, boss. Oh, tutoy kinod. Boss, Sumna na human na naglimpyo. sabay na lang, boss. Pero ha kay maligo ros musamo di na siya gusto makakita siya gamay hugaw. Kumbate, boss. Ang kikat mo talaga. Samo. Puntan. Musamo, Busamo, good morning. Good morning, Busamo. Mana maligo na sa musamo. Limpyo na, Busamo. Hindi na, Busamo. Pagkapagang sa ilo! Kaya sabog kami mo, sabog gitukpon ko! Wala ako kabantay. Ilang lakay mo, wala naman nagtuot na yun ako! Wa, imong gitok mo si Busing. Imo kong ginulis ko lumpot! Wa, tubig lang akong dilipihan. Ilang na, itukpot ka daron! Boss, pasilo aming duha, boss. Siya boss amo! Siya boss amo! Kining sagpa, inyong usag-usa! Sa pakano ko boss amo? Oo! Tago ka dako! Ano yung dako? Boss! Boss! Ako yung Kamong duha!
Kaya nakatigo man kita. Kitawa man kita yung mga ginikanan na. Kaya nasayod man gid mo. Ang matag-usad nato, giisip nato nga managsuon ta. Gani ikaw da junior na preso ka. Giluwas ka ginamon ni Kokok. Mao na nga karon, ang gusto nako, lig-uno nato atong palaghiusa. Gi. Sakto. Yaon sa may gusto ninyong mahitabo. Oh, kato nilang gibuhat nilang kuan, Andres Bonifacio. Kato ba mga katipuneros ba? Kato nilang gibuhat nga blood intact. Apa daw blood intact pataka man lang ka oy. Blood intact lang ito. Kaya nga no, ilang mga dugo giusa, gibutang sa usa ka panaksan, gi-intact. Kay patakag tabi mautag madunggan ta din he. Mao na gitawag nila sa mga katipuneros og blood contact. Nagka-contact na. Sama dahil, pulos ko ng mga bogo. Unsa man na to? Blood bank. Ni mahimo. Kinalang magkapaos ko ani. Ako mo'y sinaligan ni Unip. Sumagod lang ko. Ultimo. Pida. Di tayo magpapilin ko yung unani. Kinala mo, suko lang ginang taog. Magkapaos ko ng animal ni tabag hatay sa talagang tutoy kilot. Strong lang! Pagputang panahon. Di na yun mapugan. Sobra na ni. Tama na ni. Strong lang! Sa surang-surang na init pa rin ugog. Kiti ka na ron. What? Manggap sa ilong. Nausa mo ng naong mo. Puta nagagnosa ng naong mo. Ikaw biti hilong na nani. Oh, ano man? Tungkol din si mong ordinansa. Katong nahukas mimpol. Imong giordinan mindo kasi. Tutoy kinod. Imong giga nga pag sinagpa ay mo. Ako gisagpa. Pero may baos yan ako. Imbisag pa. Gisukmag ko. Kining. Unya tungod lang ana. Ha? Mag-quarantine ka na din eh. Di ka na mugawas. Busa mo. Mugawas-gawas yung ko dito. Bakit ani akong naong? Maabra nung na ako'y coronavirus. Patay ko. Tungod lang ana. Di ka mugawas. Huwag kayo mahimong trabaho din eh. Kining. Gawas ito. Aron doon na kayo mahimong trabaho. Utangin na guys. Baya. Mura ka nagpanda. Diyan ka. Pagdali. Inawayo na. Mura ka pagpanda. Ikaw usama ka. Mura ka gilipanting way Simon. Wa man tay panaksan. Kinilang bagol. Ha? Abuga na eh. Itaktak mo ng maayo. Tak. Epektibo kayo ni. Napalmigas oh. Wa man tay kutsilyo. Ha? Kinilang guna. Mabuhi pagkatana paguman. Toy. Bagaan sa tayaan na oy. Di mo mamatay sa mada na. Mamatay tas titanos. Sige na lang eh para mahuman na eh. Sige. Sugdan na to. Ha? Sugdan na. Nga. Samay muna. Siyempre, ako. Sige. Yeah. Suga tutoy kidro ta. Mo na'y hustong leader. Isog kayo. Di mahadlok og samad. Ako pa. Tanawa ha. Sa ngalan sa Impi Boys. Toy. Okay ra Toy. Toy, sa ngalan sa Impi Boys. Ambulansya. Oy, sir. Ano nga? Igagos, Kapitan. Kapitan Francis Paris. Ilaro nun ka ng kapitan nagnaw. Ato ng ilaro. Kami nahibaw mi nga mayo ka kasing-kasing. Basig mo pawam kag kwarta diha, gamay lang doon. Uy, pila ka tao na doon? 10,000. Coronavirus ka na dong.
Say my name! Mga ikala, kumusta? Mga greetings nga to nila ni Eureka. Makalingaw ka mo, labi na kining tulos sila si Tutoy Kuday. Nya si Roderick Racasa, pa shout out. Walter Castillo, o ang Paratas Boys. Joan Tubio, mga idol, thank you so much sa pag-shout out sa akong self o sa akong mama. Always ko magsunod sa inyong vlog, mga idol. Ready to mingle. Pa shout out po ko, apel diri sa Qatar, mga kakirort. Permi magtanaw sa inyong salida. Salamat kayo, kakirort. Marlisa Manigsasa, salamat sa shout out, mga idol. Abangers for the next episode. Kanya ni Eniro Murillo, Melson Simple, o siyempre ni Father Josue Cadorna, ang among suod ko pinangga kay namong pare nga naa karos Manila. Okay. So, salamat kayo ninyong tanan sa inyong pagsunod kanunay sa among mga vlog diha sa YouTube. Ay mo kalimot, always ka na. Always. Matag-asap si Tripuna ni. Always si April. Ay mo kalimot pagsunod kanunay sa among mga vlog sa YouTube. Alias Totoy Killer. Okay, so kini inyong alagad si Sprongklong. Si Ray Arellano. Ang nagdas papili Sprongklong sa salidang alias Totoy Killer. Salamat! Babu!